Salamat sa iyong mensahe sa awit. Young and heart, young at heart. Paliwag, mga kaigsoonan, kung naamoy Biblia, paliwag abri sa Galatia 6:9. Akong basahon, dili unta kita magakapoy sa pagbuhat sa maayo kaysa iyang panon magaani kita kung kita dili magakaluya. Magampo ta, Ginoo na muna sa langit, salamat Ginoo sa karong ako na Ginoo, salamat Ginoo kay naami karong Ginoo, paliw Ginoo nga ikaw magatabang sa mga among masabdan namin sa inyo, mong yatag og ang tanga masabdan nila Ginoo. In Jesus name we pray, amen. Amen. Sa atong kinabuhi o pagkinabuhi, dinhi sa yuta, damo ta og mga experience, gikan sa mga bata ngadto sa amtong, naay mga problema, financial, emotional, social, o physical. Naay tayo mga problema, mga kaisanan, sa bata-bata, ngadto sa mudang kota. Sample, problema nga, watay kwarta, naatay sakit, o bisag unsa nga problema. Kamusta man kita? Mapasalamaton ba kita or kanunay lang magreklamo? Niining istorya karon hinaot na kita'y makuha ng leksyon niini. Kulang og 50 pesos. Tulo ka adlaw sa wapa miabot ang Pasko adunay tigahatod og sobre or postal worker nga nagtanaw sa mga sobre nga wala niya mahatod. Una, mupas ko mga kaigsaonan, nayo sa ka-postal worker nga nagtanaw sa mga sobre nga wala niya nahatod. Naa siya'y nakita nga sobre nga naka-address padulong sa Ginoo. Medyo gubot o kalat kininga pagkasulat. Nagaingon ang sulat sa tigulang nga babayi. Naay siya nakita na suwat mga kaigsoonan nga padulong iyang nakadres padulong sa Ginoo. Gubot na ni mga kaigsoonan o ang katong sulat gikan to sa tigulang nga babayi. Ang nag-ingon dire sa iyang gisuwat nga siya stress o problemado kaayo kay ang iyang tinigong nga kwarta nga 500 pesos ikawat man kini. Kini nga kwarta iyang gitigom alang sa Pasko aron aduna siya makaon. Ang babae ang tigulang babae mga kaigsoonan nagtigom siya og 500 pesos para sa iyang pagkaon sa Pasko. Pero gikawat kini mga kaigsoonan so na stress siya og na problemado. Tungod sa kaluoy sa tigulang nga babae, ang postal worker iyang giina ng iyang mga kauban may tungod ni ini o nagtigom sila o kwarta aron mapabot nila sa tigulang nga babayi isip tabang saya. So ang katong postal worker na nakabasa ato sa suwat iyang giina ng iyang kauban ang sayang na basa ang sunod nagsabot sila nga magtipon sila o kwarta para makatabang sa babayi. Nakalikom sila o kwarta nga miabot og 450 pesos. Gibutang sa postal worker ang kwarta sa usa ka sobre nga walay gisulot bisan unsa o gihatod kini sa balay sa tigulang nga babayi. So katong ang postal worker nakatigom sila og 450 pesos. So iyang gibutang ato sa papel nga way so what? So iyang gihatod ato sa tigulang nga babayi sa balay. Human sa usa ka semana, ang postal worker nakakita na pag-ugsuat nga pareho dati nga gi-address po padulong sa Ginoo. Nakasulat dito, Dear God, salamat sa 450 pesos nga imong ipadalog na ako'y pag-on panahon sa Pasko. So ang postal worker nakakita na po siya o 400 ay nakasulat na nakakita na po siya suwat nga padulong ngadto sa Ginoo o nag-ingon ato, salamat Ginoo sa imong gihatag nga 450 pesos nga nakakaon daw siya sa time nga Pasko. Sa tumaad to nga papel na nakasulat to PC
kulang na baya og 50 pesos ang kwarta nga akong nadawat. Siguro gikawatan ni sa mga nagtrabaho sa post office. So ang nakasuwatan sa ato nga, niingon siya nga, sa last, nga, kulang daw og 50 pesos ang iyang giunahon sa tigulang nga babae. Gikawat daw to sa nagtrabaho dito sa office. Unsa may leksyon nga atong makuha ani nga istorya mga kaigsuonan? Nakatay na ba mo ani nga sitwasyon? Adunay mga tawo nga bisan unsa pa ka maayo imong gibuhat sa ilaha kanunay la gyapon musulti og dawtan kanimo. Nayuban mga tawo mga kaigsuonan imong gyapon sila gibuhatan og maayo ang ilag kuanong gyapon kanila dauton gyapon kanila. Gitan-aw ra ang dili maayo sa tawo o kalimtan ang maayo. Ang ilarang gitan-aw sa inyo ang dili maayo. Iyan lang kung gikalimtan ang maayo sa imo ka. Naay mga tawo nga dili mapasalamaton sa mga butang nga gihatag sa ila, kwarta, bato o ban pa. Ngayon ng mga tawo nga gitagaan sila o mga kwarta, bato o isang unsa pa. Pero wa sila nagpasalamat sa ang nagatag sa ila. Mapasalamaton ba kita sa atong pamilya nga gihatag sa Ginoo mga kaigtunan? Mapasalamaton ba kita sa Ginoo nga gihatag-hatag anak o mama o bisag unsa pa? Mapasalamaton ba kita? Mapasalamaton ba kita sa butang nga naa sa tuwa? Mapasalamaton ba kita nga atay bisag unsa gamit atay badun atay kwarta? Mapasalamaton ba taa nga butang mapasalamaton ba kita sa atong trabaho gamay o income or dako? Mapasalamaton ba kita mga kaigsoonan sa atong trabaho nga nadawat or kwarta nga nadawat gamay or dako ba na? Mapasalamaton ba ta? Adunay mga tao nga muhatag og taga nga wala nag-expect or return gikan sa ilang gihatagan. Nay uban nga tao nga nagtabang sila sa uban nga tao sila kasabot nga mubalik res ilaha. Ang minsay nga gipaabot sa Ginoo kanato karon mao nga mapasalamaton kita sa mga panalangin nga gihatag sa Ginoo gamay or dako. Dili kita magkapoy sa pagbuhat og maayo ngadto sa uban mga kaigsoonan. Di ta muno og magbuhat og maayo sa lain sa uban nga tawo. Mabasa dito sa Galatia 6:9, dili unta kita magkapoy sa pagbuhat sa maayo kay sa iyang panahon magaani kita kung kita dili magakaloya. Mga kaigsoonan, di ta muno og buhat og maayo sa uban mga kaigsuonan. Hinaot nga kitang tanan magapadayon sa pagbuhat nga ikalipay sa Ginoo kaysa iyang pagbalik kita makadawat sa ganti nga iyang ihatag kanato. May hapon sa atong tanan og happy Sabbath.